Pag Filipo, naka-standby na kay Cebu City Barangay sa Mogaling sa mga basura para maminusan ang hugaw nga malabay sa landfill. Live report. Kadro Philip, good morning. Samtang padayong gitubag sa dakbayan sa Sugbo ang mga kabalaka sa pagdumala sa basura human sa pagsira sa Binali Landfill. Si Mayor Nestor Archibal nipaibaw sa mga planong ipatuman ang garbage as shredding sa tanang barangay isip long-term solutions aron maminusan ang ginaganon sa basura o gasto sa paglabay. Ato siyang pagpiatubang sa mga tigbalita. Gipasabot ni Archibal nga ang pag-shred sa biodegradable waste kadto na sa compostable materials makapaminos pag-ayo sa mga basura nga kinahanglang ihakot og ilabay matag adlaw. Ang dakbayan sa Sugbo sa pagkakaron nagasto og 3,000 pesos matag tonelada alang sa tipping og hauling fees. Ang dakbayan sa Sugbo dunay gibana-bana nga 600 tonelada ka basura matag adlaw kun 1.8 milyon pesos ang gasto nini sa paghakot og paglabay. Kini nga gasto kilauman nga motaas sa gayon yang basura temporaryo nga ipalhin dito sa Aluginsan sa Bagatang Sugbo. Sa pagkakaroon padayong gihakot sa dakbayan ang mga basura ngadto na sa pribadong pasilidad sa Barangay Pulog sa lungsod sa Konsolasyon. Ubos sa kasabutan ay katakdang mapupos sa Marso 31 human sa paghugno sa Binali Landfill niadtong Enero 8. Ang syudad migahin og 30 milyones pesos gikan sa disaster fund nini aron matabunan ang mga serbisyo sa paglabay sa basura. Gipamit usab ni Archibala nga mga plano nga mogahin og 8 milyones pesos patag barangay alang sa pagpalit sa mga kagamitan sa pagsarading ang pundo magikan sa wala magamit nga local disaster fund nga lokasyon sa miaging administrasyon samtang mga barangay mo ay moabaga sa gasto sa operasyon sa mga makina. Para sa itong mga katropa nga mga kalakinan ginsa na problema na sa lalawas ng kanilay. Pero mga katropa, di na ka na ang ikabalaka. Gumikan kay ang Turbo Dietary Food Supplement for Men mapalit na kini sa inyo mga suking butika. Sa Turbo, wagas ang lakas. Alang sa naghiusang Pilipino para sa Pilipinas, kini niya certified turbo user katropang Philip Sarojano, XFM News. XFM report.